babae pagkaayon, apikilan pa Muslim Christian. Ikaw makawapit na aon pa sangat kawasa tumadlaw kay mo majagan. Kabataan sarang sila jagahan, palayuon ay nang day nasaitan. Kabuhi aon kamatay, ikalasigiban kalama inkatan mabutas na panganagaw sa lungay mo adunya. Masigpit bang adlaw akila ang may tagama ay aring ginhawa. Halikaw ang kabuhi mo, pasalin harap mahangal aong wako. Kabataan sarang sila jagahan, palayuon ay nang day nasaitan. Kabuhi aon kamatay, ikalasigiban kalama ingkatan mabutas na